Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon. Ano usab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ang tulumanon ang langit ng lamdag sa kinabuhi. O magpanghinaot kami nga nakamo karon sa kabaskog sa inyong mga panglawas din mo ay magamit natong puhunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Ug kung may basahonan nga referensya, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia o kini mga pagtudlo ni Master kanamo o padayon sa mga among gitudlo diya kanila. Og nining tungura among mga mainitong pagpangamos sa tanang mga membro sa PBCM compound nga kanunay nagsunod nining mga programa, ilabi na sa mga chapter president sa ilang pagpahigayon sa nagakalain dapit sa pag-angko nila sa mga radio station para maialagad kining maong programa. O gamusab nga mainitong pagpangamusta sa mga kaigsunan diri dapit sa Hingoog City sa ilang pagsunod, o diri sa dapit sa Balingasan, o diri dapit sa Benitinan, o diri dapit sa Aplaya, no? Asaan Misamis Oriental, diri dapit sa Baybay. Kumusta ka ninyo? O sa mga kaigsunan diri sa dapit sa Taguluan, ang Brother Jerry Edkila. Kumusta nimo, brother? O sa tanan nga mga kaigsunan nga ni diri sa dapit sa Cagayan de Oro City o dapit sa Upol, no? Kumusta ka ninyo? O labi na kang Attorney Samuel Arnado, kumusta ka nimo, Attorney? O kang Brother Tinoy Palapar diri sa Lingating Maumon Bukidnon, kumusta? O sa chapter president nga si Ranisa Alporque sa Cantabaco, Alimango, kumusta ka ninyo? O pang Sister Victoria Dosina, ingon man sa ibong bana diri sa dapit sa Toledo City, Sister Dosina, Sister Vicky Dosina, ang usa sa mga chapter diri sa dapit sa Toledo. O alang sa tanang mga kaigsunan nga dili nato kalimtan ang atong mga binulan nga paghatag para sa paglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O labi na nga dili pod nato pagkalimtan nga ang atong obligasyon sa pagtambong sa sulod sa usa ka tuig adunay 3 ka hugna, ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang ginatawag og Disyembre 29. Og nini karong tungura mga paila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman, katambayayong karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among ikapadagat diha kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pa kamos magpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og may pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Donilo Mangalos, makiguban kaninyo nining atong tulumanon. Matagadlaw kita nga Domingo mga kaigsunan sa inyong pagpatulingog dinhi nining maong silyahan sa RP Index Kio Teleregio Cagayan de Oro City. Matag alas 12 ngadto sa launa ang kakna sa kahaponon. Live usab kita sa Facebook mga kaigsunan og makita ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab nining simbihan sa RP Index Kio di Pulong mabati usab ang programa sa PBCM matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion mga kaigsunan. Live gihapon kita sa Facebook og makita usab sa YouTube. Og dinhi nining maong sibihan sa RP Index DR di Pulog matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon.
Dinhi sa Butong, Pinamungan, Cebu sa DYRR radyo natin, alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio, alas 12 ngadto sa alauna ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa Kagabion. Og dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa Kaudtuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa Kapunon. Dinhi usab sa Valencia sa DXRC Radio Komando, alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon matag adlaw gyapon nga Domingo. Dinhi sa Malaybalay City sa Arimin DXMB, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Pagmabati dinhi sa FM station sa Valencia sa mao ra gyapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin, alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa Kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa Arimin Dixpiar, alauna ngadto sa launa imidya ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DX MMFM, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental, mabati usab ang programa sa PBC nga mga langitong lamdag sa kinabuhi. Dinhi sa Dixari Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa Kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa Kagabion. Matagadlang Domingo, kumusta sa mga PBC Women's Group upos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Matagadlang Domingo. Yadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang mga pagpangumusta namo sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America ni Sister Tisi Culiat o ni Sister Lily Culiat Peterson, ni Sister Rachel Barbosa sa Muramos Graham sa Oklahoma, United States of America, o from Alabama and Tennessee, from West Virginia and Maryland, United States of America, sa mga Juanito and Justina Makito Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Sarminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagkasudong sila kanato or kanamo sa among programa via Facebook Live from United States of America. Ambrosio Brano and family, pagman ang tuig son, Engineer Brother Derwin Mangalos, nagkapataling usab uban sa iyang pamilya. O sa tanan nga nagapaminaw o nagasudong kanamo, kalakip na kamo sa among mga pagpanimbaya. Agaron sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na mga mahala mong tigpaminaw, Brad Brad Ronald, ang ato karong paghisgutan ang bahin sa pagtubag sa giluwatang pamahayag sa maong pastor sa 70 Adventist nga nanuka diri sa Dipulog sa gisibihan nga DXKDRMN, no? Alas City, Bradron? RP Index KD, alas City siya, Reverend ngadto sa alas 8, kaya nagsunod ni siya sa atong programa, ato alas 6 ngadto sa alas City. O ang atong mga pagtubag, Bradron, daghan man ang gibuhian nila nga mga isyu o daghan ang iyang gibuhian nga isyu, pero ang mga kaigalaan nga kung magsunod lagi sila, makalaom nga kanang tanan ato mga tubagon kana ato na kana ganing natubag ang uban, Bradron, o nagbalik na lang nga siya. Tinuod ka na. O ang atong paghisgutan una, usa sa mga pamahayag ni gitawag og Nanay Tano ni Bendilio, natingala siya, Bradron, nga ano daw nga naisgutan ang iyang pangalan diri sa atong gisibihan. Ang atong paghisgot kay kung magwali si Bendilio, kung magbandilyo na, doon ay mga portion nga mo contribute siya. Unya sa pag-contribute niya nga murag muuyon po siya sa huna-huna
ni Bindilyo gani ang ato man nga pagkutlo nini gibase nato kay nag-ingon man siya nga maayong laki kuno ni Bindilyo nya matingata nga kini nga maayong laki gihulman namo ang imong katungod nga pwede ba mangutana ka ni Bindilyo kung maghisgot ta sa basahon nila nga gidili ang pagbinastos makita man ni karon pero ato siyang pamation paminawan mga mahalamong tigpaminaw ang giluhatang pamahayag sa pagkonversasyon nila Brad Ron. Okay. Gitawag niya o Kailangan nanay mo magkaroon ng Anton nanay Bibitano na sila no? po Diyos, labi na nang nasasaan, di pa na, wala na nataos babaeng birhen, natao nas babaeng na virginan. Wala kay. Sige na ako, wala nakakuha na gyud ko nimo. Ay, ikaw mo surya. Ay, gyud ka mo wali gyud ko. Ay, gyud dito ko nimo. That's why bitaw sa onar ko nimo reaktor ang pagkaro ako ni palag nimo. Pero ang uban karon ng Anton nay na sila po Diyos, labi na nang nasasaan, di pa na, wala na nataos babaeng birhen, natao nas babaeng na virginan. Wala kay. Sige na ako, wala nakakuha na gyud ko nimo. Ay, ikaw mo surya. Ay, gyud ka mo wali gyud ko. Okay. Ato nang nadungog nga maayo gyud daw kuno ni siya mawali. Motong yung reaksyon Reverend sa sige ni paminaw ni Bindilyo kay usaman sa reaktor ni Bindilyo matod pa niya si Bindilyo may gid mo wali may pud mo istorya. Nakaron ang question dia Brad Ron. Kay maayong maday siyang mawali mong nag-ingon mi pwede bang mangutana ka anang maayong mawali kay magsige man siya og binastos diri sa dapit sa among magtutudlo bisag unsa na lang maghisgot og labi natong atong ehemplo nay atong ehemplo Brad Ron nga ang kanta nga usahay matud pa niya sama kunos kanta nga mitulo na nagpataka man lang taong kag mitulo na kamaksorban man ang imong gihisgutan oy nabagoy kay imong gitiaw-tiawan naabagod na sa kanta nga naguluhan og mitulo na ay pagpataka Bindilyo oy Kinulokoy lagi. nagkinulokoy man ang atong giingon nga maghisgot mi og muraman ni siya plaka nga guba nga sama sa kanang usahay ba nga kanta usahay nagadamgo ako pag abot dito sunan nganong gitiaw-tiawan unya nagaras man Brad dito lugar sa nagaras nganong giti ingon din siya kinsa lay hilig og giti o tanawara og atong mapamatian unsa ba ang patakaran nga gitudlo ni Ellen Goldwhite mao ato siyang gi-challenge ba doon nga pwede ba imong pangutanon nga kung kining imong gihisgutan nga mga paglitok-litok o bisag unsa kung dili man day ni bastos unsa man day matanga ang bastos nga gidili ni Ellen Goldwhite sa ilang basahon hay ang prueba ni Bradon. Okay, atong basahon ang ilang mismong basahon Reverend nga dunay gitugon si Ellen Goldwhite kining pastor si Bindilyo kuan man itoy ra man ni Ellen Goldwhite kay kini si Ellen Goldwhite mo man ang iyang founder. So atong basahon sa ilang basahon mismo nga naguluhan mga hitabos katapusang panahon sa pahina 75 ang tugon ni Mrs. White nga atong mabasa mga punto lang giingon. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon palaon kini silang tanan gikan sa matag sinulat. Na klaro kayo Bradron kay makita man ang word diha sa maong basahon no nga dili kita unsay gihisgutan Bradron dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pagpamahayag kung makita po daw kinis ilang basahon di po tugutan ni Ellen Goldwhite palaon daw kini gikan sa tanang matag sinulat. Na ang pangutana Bindilyo dala sa imong pangutana na gitawag kag nanay Bibitano mo nang nasangpitan lugar ka pwede ba imong pangutanon si Mr. Bindilyo nga nagbandilyo kung doon na may basahon nga nagpamatod nagididaan sila sa pagbinastos unsang matanga sa pagkabastos ang gidili kung dili man di ay bastos ng iyang ipamahayag o mo na ang angay masabtan pero mayong timan-an Brad Ronald nga kung magisgot ta og
kaalam sa Dios, ang mga katawhan sa Dios adunay ginatawag og makabaton sila og kaalam nga gikan sa Dios, pero sa bang paagi, Brad Ronald, mabatunan ang kaalam kung gusto ang katawhan sa Dios nga makabaton og kaalam sa unsang paagi. Atong pagabasahon rin sa Biblia, dini sa Panultihon, Kapitulo 9, versikulo 10, lapos sa 12, pero balik ka, ato lang nang ikuada ng 12 po, lahi. Ingunin yung atong mabasa rin sa 10. Aron ka magmaalamon, una sa tanan, tahura ang Ginoo, kon hisayran mo ang bala ang Dios, batunan mo ang panabot. 11. Ang kaalam makataas sa imong kinabuhi. 12. Bulahan ka kung aduna kay kaalam, og ikay magantos kung isalikway mo kini. Kubaw matinaw ang gibasa sa maong kaubang ministro nga sa Biblia, matinaw sa Panultihon nga kung saon sa day paagi nga mabatunan ang kaalam. Sa gibasa ni Brad Ronald, matinaw nga ang pahayag nag-ingon nga sa gipakita sa 9:10 nga nag-ingon nga aron ka magmaalamon una sa tanan, tahura ang Ginoo, kun hisayran mo ang balaang Dios, mabatunan mo ang panabot. Kung masayran kuno nato ang balaang Dios, mabatunan gyud kuno nato ang panabot. Nganuman kay nag-ingon nga ang kaalam makataas sa imong kinabuhi, makapataas po daw sa kinabuhi. Sa 11 sa Kapitulo 9 sa maong Panultihon sa maong balita Biblia, ang kaalam makataas sa imong kinabuhi, bulahan ka kun aduna kay kaalam, mabulahan data kung dunay kaalam, bradon. Dinoon unya, og ikay magantos kung isalikway mo kini, na daytay antoson hinuon, bradon, kung isalikway nato ang kaalam sa Dios. Iyang pangutana, sa Dios bagyon makaplagan sa tao, bradron, ang gitnatawag og tinubdan nga kaalam nga gikan sa Dios bagyod, makaplagan sa tao kanang tinubdan sa maong kaalam, bradron? Sa Dios yun, Reverend. Niya, basahon na to ang priba niya na maulang gyapon ng Biblia nga maing balita Biblia kung Bibliang Katoliko nga kung gamiton sa pagbasa rin. Ano ko mabasa sa Job, Kapitulo 28, versikulo 20, na ikama na to sa 28 ang pagbasa. Unahon nato ang versikulo 20, di ba? Unahon na to ang 20, dito yung sunod ng 28 nga versikulo sa Kapitulo 28 sa Job, gingon. Nanhain man di ay ang tinubdan sa kaalam, giagig pangutana kung hain daw ang tinubdan sa kaalam. Asa man nato hikap lagi ang pagsabot. Matinaw, doon ay pangutana, hain man day makaplagan ang kaalam, diin man day magagikan ang tinubdan lugar sa pagsabot. Oh, gitubag yapon, Reverend, kung hain kini makaplagan ang tinubdan sa kaalam ug ang hain hikaplagan ang pagsabot niya nas 28 nga bersikulo gingon. Ang Dios miingon sa tao. Pinangutana man lagi, doon ay pagpangutana man lagi sa tao. Kadluki ang Ginoo aron ka magmaalamon, biyai ang daotan aron ka makasabot. Busa mga mahalamong tigpaminaw, ang paghadlok di ay sa Dios o sa Ginoo nga mabatunan nato ang pagpanabot kung mahisayra nato siya, unya bulahan kita kung aduna natay kaalam o ang kaalam makapatas pod sa atong kinabuhi. Unya og isalikway taning kaalaman, brethren, nga didto di makaplagan sa Dios kay siya tinubdan ining kaalaman. Magantos daw ta kung isalikway nato ang maong kaalam. Eh ang mahitabo kung wala ta sa kaalam sa Dios, brethren, ang mahitabo dili na kaalam. Kalamlam na ang mahitabo niya na. Kalamlam na ang mahitabo, sakto ka. Pero sa unsang paagi mabatunan ang kaalam gumikan man sa pagkadlok sa Dios, sa unsang paagi ang tao ipagkadlok sa Dios para mabatunan niya ang tinubdan sa kaalam nga gikan sa Dios, Brad Ronald? Adarib,
akong pagabasahon sa nakasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 13. Ingon ini ang pagpahayag nga nakasulat sa balaang kasulatan. Human ining tanan, Kapitulo 12, no? Kapitulo 12, versikulo 13 Oh. sa Ecclesiastes. Ingon ini rin, anak, ani apay angay mong at 13. Human ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti, tahura ang Dios, og tumana ang iyang mga sugo, kay maura kini ang tuyo sa pagbuhat sa tao. Okay, muna sa Biblia nga mayong balita Biblia. Kung sa Biblia naman nga 70 Adventist giunsa na kana sa pagkasulti, Brad Ronnie, kanang gibasa ni Brad Ronald. Okay, basahon nato ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13, pabotas Biblia sa mga 70 Adventist, Holy Bible, gingon. Kini mo ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mo ang tibok nga katungdanan sa tao, sa 14, kay pagadad-on sa Dios ang tag-sa-tag sa kabuhat ngadto sa paghukom, uban ang tag-sa-tag sa katinago nga butang bisan ang mayo kun bisan ang dautan. Busa ang paghadlok diay nga buhaton sa tao ngadto sa Dios, din ang Dios na nabasa sa Biblia mo'y tinubdan sa tanang kaalam riberin. Makita nga mahadlok ang tao sa Dios, pinaagi diay sa pagbantay sa sugo. Sa to pa mabatunan nato ang kaalam, Brad Ron, ang ilhanan, nahibalo ka sa pagbantay sa mga kasuguan, no? Tinuod. Unya napod kay kaalam. Dili kay nagbantay ka sa kasuguan, unya wala kay kaalam. Oh, dili mabulag ka ng duha, pero bisan pa sa SDE Bible kung 70 Adventist Church nga atong gibasa nga Biblia, no? Nakaron kay mao man na nganong sa Dios man dito makaplagan ang tinubdan sa kaalam, nganong tuwa man niya, Brad Ronald, sumala sa Biblia. Ani arib akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Job Kapitulo 12 versikulo 13. O sa Biblia gapon nga ginatawag og 70 Adventist Church. Oo red. Ani akong pagabasahon. Sa Dios anaa ang kaalam ug ang kagahom, ang tambag ug ang pagsabot anaa kaniya. Kung mao matinaw nga sa Dios anaa kaniya ang tanang kaalam, ang pagsabot ug ang pagtambag ana kaniya. Ikong tao ka sa Dios, dili mahitabo nga makulangan ka sa maong pagpanabot, kay naa man niya ang maong kaalam. Na kay siya man ang tinubdan sa maong kaalam, Bradon. Tinuod ka na. Pero para gyud mahingpit nga mabatunan ang kaalam, Bradon, saon sa bang paagi gitudlo sa Biblia para kung masayran nato ang balaan nga Dios, makabot nato ang maong tinubdan sa kaalam ug ang pagkadlok niya pinagi sa pagbantay sa kasuguan. Okay, niya ang pahayag sa Biblia, usa sa tinunan sa atong Ginoong Jesucristo may kuhanta sa pamahayag, Reverend. Sa Biblia gapon nga Mo lang gyapon nga Biblia paborta sa 70 Adventist Holy Bible. Santiago Kapitulo 1 versikulo 5 ang akong pagabasahon gingon. Ug kung aduna man kaninyo'y nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios nga nagapanghatag ngadto sa tanang mga tao sa managayaon gayud ug sa walay pagpamuyboy ug kini igahatag kaniya. matinaw sa gibasa ni Brad Ronnie nga kung doon naman di ay nakulangan sa kaalam, ito sa Dios ipapangayo ang maong kaalam. Di kung nakabaton og kaalam, dili na mahitabo nga ang kalamlam pa mao ang maisulti, Brad Ron. Tinuod ka na, Reverend. Nagaron, kung pangayoon sa Dios ang maong kaalam, pangayoon sa tao diha sa Dios ang maong kaalam, din mao siya tinubdan. Ang Dios ba magtudlo ni anang kalama, Brad Ronald?
Oreb ang Dios magtudlo gyud sa kaalam sumala sa atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 11 bersikulo 6 ingon ini ang atong mabasa Sa Biblia naman, sa Biblia na 70. 70 Adventist Church ingon ini og nga tudloan kaniya sa mga tinago sa kaalam kay kaniya sa pagkamasinabuton walay makatupong busa hibalue nga ang Dios nagapaningil sa labing diyutay kaysa silot nga angay sa imong kasalanan. O di ba tinaw mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan nga tuluan dayta sa Dios sa mga tinago nga kaalam. Pero sa Biblia, brethren, pag mabatunan na sa tao ang kaalam sa Dios nga siya ang tinubdan, unya mahibalo na pud kadayon sa pagbantay sa kasuan. Ang pangutana, gipasulti ba ang kaalam sumala sa Biblia sa Dios? Gipasulti ba ang kaalam sa Dios kung sa unsang paagi siya ingon nga kaligon? Gipasulti ba? Oo, Reverend, kining kaalam gipasulti sumala sa pagpahayag sa Biblia. Basahon ako, balikan ta pagbasa kining maayong balita Biblia, ari ko mabasa sa panultihon sa pahayag ni Haring Salomon sa kapitulo 8 bersikulo 11 ang atong pagbasa rin ngadto sa 12 ingon ini, ako ang kaalam. Sayag tangang kaalam mo maning ang tinubdan ng Dios man. Ako ang kaalam, mas maayo ako kaysa mga alahas, walay ikatandi kanako sa kabililhon og kaanindot. Ako ang kaalam, og laom akong panabot, may kahibalo ako og may panabot nga mahait. O kita mo na sa Biblia pag mangayo tagkaalam day sa Dios ba doon? Ipasulti pa ang kaalam nga ang kaalam mas maayo pa kaysa mga alahas. Tinuod. Walay ikatandi daw niya na. Ha? Di sa to pa mahait na daw ka og sa labutan. Ana kanimo ang kaybalo. Kaysa gibasa ganina beron. Tudluan mo ka sa Dios sa tinago nga kaybalo. Butang nga wala mahibalo mahibaw-an na nimo di sa to pa dili ta magyama-yama. Dili ta magkapa-kapa lugar bedron, no? Sa pagpamatod kay ngilad kayo mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan nga tao ka sa Dios, ha? Nagpataka ka sa mga pagpanabot. Unya kung kasultiyon ka, tao ka sa Dios, unya maghingalan kag piki karon. Atong tan-awon ang paghingalan natong piki sa atong isig ka tao og kanang imong gingalan basin ang nagalan mo mahimong piki o mahimong mupaka. Nabay gipakita sa Biblia isip ehemplo Brad Ronald nga nangayo og kaalam ngadto sa Dios. Do na ba sumala sa Biblia? Ani areb dinhi sa nakasulat sa Salmo kapitulo 51 bersikulo 6 kama 15 ingon ini ang atong matagad sumala Biblia, nakasulat sa Biblia. mayong balita Biblia, di ba? Mayong balita Biblia. Akong pagkabasahon giingon sa bersikulo 6. Ang gikinahanglan mo mao ang matinud anong kasing-kasing. Puna ang kaisipan ko sa imong kaalam. Sa bersikulo 15 giingon, tabangi ako sa pagsulti Ginoo og daygon ko ikaw. O nakita na to, gipakita ang ehemplo sa gibasa ni Brad Ronald, matinaw ang nakasulat sa Biblia nga doon na ba'y gipakita nga ang tao sa Dios na ngayog kaalam. O si Haring David, nagingon si Haring David, ang gikinahanglan mo mao ang matinud-anon kasing-kasing. Ang gusto day sa Dios nga kung tao ka matinud-anon ka sa kasing-kasing. Pero ingon ni Haring David, pun-a ako sa imong pun-a ang kaisipan ko sa imong kaalam.
Unya ningon pagid si Haring David, tabangi ako sa pagsulti Ginoo ug daygon ko ikaw. Mangayo di tabang brado no? Oo. Sa sistema sa Ginoo nga pamaagi kay kung ang pagsulti nga maging kag tawo ka sa Dios wala naman sa pamaagi ay dili sa Dios gikan kanang maong tawhanan brado kay nasupak man ang pamaagi sa Dios. Tinuod. Nakaron ang pangutana ni Bradron kini ang sa panahon nga si Haring David nakabato na si David og alam sa iyang pagpangayo niya sa Dios sa iyang gisulti. Sa panahon kang David Bradron doon na ba'y nangahas sa pagsulong kanya o nagbuhat o pagpamakak o mga pagsulti bisag katong iyang kontra Bradron walay daganan? Sa panahon ni David, aduna ginangaha sa Reverend. Niyaw, basahon na to ang pahayag ni Haring David. Dinig ako, gyapon ko mabasa sa mayong balita Biblia kung Biblia ang Katoliko. Sa Salmo, sa 109 nga kapitulo, nga akong pagabasahon rin, versikulo 1 ngadto sa 3, ang atong matagad ingunini nga atong mabasa. Nagdaig ako kanimo, Dios, bahayag ni David, ayaw pagpakahilom. Gisulong ako sa mga taong dautan ug bakakon. Bahayag ni David, doon ay nagsulong niyang mga taong dautan ug bakakon. Nanugilon silag mga bakak bahin kanako. Opo, si Tagadit Bradron, Okay. gisulong di ay si Haring David sa mga taong bakakon, mga dautan. Kung nagdayag siya sa Dios kay nangayo man siya kaalam ug magpatudlo po gani siya kung unsa ang mga paagi sa pagsulti. Pero tungod kay gisulong man siya ni atong mga taong dautan og bakakon Bradron, unya nagnugilon silang mga bakak bahin kaniya sa tupa mabuhat-buhaton bag mga binakak ba? Buhat-buhaton, matumuon sa panahon ni David. Unsa may gisulti ni David batok sa nagsulong kaniya? Niya sa 3, Reverend, natong ipadayon sa pagbasa gingon. Mangilad kaayo ang ilang gipanulti bisag wala sila'y katarungan. No, kita kayo klaro, mangilad kaayo ang ilang gipanulti bisag wala sila'y katarungan. Klaro kayo. Walay katarungan. Sa ato pa makabalo musulti pero naa sa mga pagpamakak nakaron. Atong tan-aon niining pamaagiha unsay gibuhat ni Mr. Bindilyo siyang pagbandilyo mga mahal lamong tigpaminaw. May rason siya nga ato kini karong mapabatian nga matod pa niya kung ikaw kuno na kunay mga tao nga moingon nga ang kamatayon kuno sa kana kuno pagbuot na sa Dios kung dunay mamatay ang kamatayon kuno kung moingon ang tao nga pagbuot na sa Dios sayop kuno na nakaroon, kugim kini siya mobirada nato brother kay gitagaan lagi siya kaalam mo ang atong gi-challenge ang iyang giingon ni Bindilog nanay tanong nga pangutan ako no ug mosibo ba ang iyang mga gipanulti nga parte sa pulo nga pagbinastos unsang bastos ang giingon sa ilang basang nga gidili ni Ellen Goldwright kung kanang iyang gipanulti dili man galing bastos atong pamation ang iyang mga katarungan nga kung mamatay kuno ang tao moingon kag pagbuot na sa Dios sayop kuno kanya na atong patalihugan. Okay, karon. Sa unsang paagi niabot ang kamatayon sa Islam. Roma Kapitulo 5 versikulo 12. Ang tao sa sinugdan gibuhat sa Dios nga walay kamatayon, pero sa unsang paagi ang tao nakamatog kamatayon. Wala ato basahon. 5:12 5:12 basa. Ang paghari sa sala ug kamatayon, busa maingon ang sala, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuwanap ngadto sa tanang mga tawo, sanglit ang tanang mga tawo nakasalaman. Okay. Sa unsang paagi ang kamatayon miabot tungod sa sala. Kung walay sala, walay kamatayon. Sa ato pa, Tungod ang kamatayon tungod sa sala. sa sala. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang nagbuot sa kamatayon mao ang Dios. Okay, karon. Nakita nato nga brethren nga kung naa daw kuno'y tao nga mag-ingon nga
ang kamatayon kuno pagbuot sa Dios, sayop daw ang tao nga mag-ingon nga ang kamatayon pagbuot gikan sa Dios. Karon atong susihon, kung dili ba siya nabutang sa alam unta ang angay nga gikan sa Dios, pero kung dili gikan sa Dios ba doon nga kaalam na Kalamlam. o kalamlam na ang pangutana, kung tao ta sa Dios, gitugutan ba sa Dios ang iyang tao sa pagpamakak? Gitugutan ba? Sulti ba na sa tao sa Dios ang dili pagpamakak? Oo, mga mo tigpaminaw, ang tao sa Dios sulti niya nga dili magbakak, pero dili ganita tao sa Dios naagitas pagpamakak. Unsay prueba ni Brad Ronald sumala sa Biblia? Ani arib ako pagabasahon dinhi sa Maayong Balita Biblia dinhi sa Panultihon kapitulo 8 bersikulo 6 lapos nato sa 9. Ingon ini ang atong mabasa. Paminawa ang lantip kong mga pulong, kamatuoran lamang ang isulti ko, matuod gayod ang ipahayag ko, kay dili ko gustog bakak. Matuod ang tanan nga isulti ko, walay pabakak o panlimbong. Sa tao nga masinabuton, tinaw ang tanan. Sa daghag nahibaluan, tataw ang tanan. Okay, klaro, kung daghan kuno kag nahibaluan, tataw kuno ang tanan. Sa ato pa, matinaw sa gibasa ni Brad Ronald nga ang kasulatan nagisgot nga basta tao sa Dios, sulti gid ay sa tao sa Dios, sama ni Haring Salomon. Matud pa niya, matuod ang tanan nga isulti ko. Di gid ay pwede nga dili tinud. Walay pamakak o panglimbong sa tao nga masinabuton, tinaw ang tanan. Sa daghang nahibaluan, tataw ang tanan. Sa ato pa, dinhi lamang ining dapita, matinaw na, nga makita na to, nga sulti di ay good sa tao sa Dios ang dili pagpagmakak. Nakaron, balikan ta ang gisulti ni Bendilio. Unsay ang gisulti? Tanaw na to, ba siya magmakak nining bahina, Bradron? Okay. Atong paminawan pagbalik ang pahayag ni Pastor Mitchell Bendilio. Ato pa sayop ang termino nga ang magbuot sa kamatayon mo ang Dios. Sa ato pa sayop ang termino nga ang magbuot sa kamatayon mo ang Dios. Sa ato No, di klaro nga sayop day kuno ang termino kung maingon ka, Bradron, nga ang kamatayon pagbuot sa Dios. Eh sa Biblia naman, Bradron, matinaw ba kung iyang isulti? Tinuod ba to siya? Nagsulti ba siyang tinuod o nagsulti sa pagpamakak? Klaro na lang gid kayo nagsultis pagpamakak, Reverend. Kay sa katarungan, Bradron, tanggit sa gikan ang pagbuot sa kamatayon nga nung nga ang tao pod mamatay. Ang Dios niya, basahon nato ang niyatay Biblia nga Biblia sa Kristohanong Katilingban. Ani ko mubasa sa pahayag ni Haring David sa Salmo. Sa nakasulat sa Salmo, Reverend, atong pagbasahon dinhi sa kapitulo 94, unya ang bersikulo 8, ang atong pagbasa, kining Biblia nga Kristohanong Katilingban nga Biblia gingon. Hinumdumini kuanggol nga katawhan, kanus-aman mo makasabot mga buanga mo. So doon nagipahayag din ni Reverend sa atong nabasa nga matud pa sa pagpahayag nga doon ay pagpahinumdum, doon ay gitawag nga mga kuanggol nga katawhan, kanus-adaw kamo makasabot, giingon pagyud mga buanga mo. Oh. Di nakita, reklamo ra ba siya, Bradron, nga ginganlan ko no nato siya o panggol, personal ko no na. O ganyan lang ko na to sa buang, personal ko na. Ang Biblia nagisgot niya na. Ha? Karon, di ba ka mahimong kwanggol Bendilio kung pananglitan mapamatud-an nga kining gisgutan nga ang kamatayon, kung ang tao moingon nga ang kamatayon pagbuot sa Dios sayop na, di ba eta mahimong kwanggol nga na? Karon kung doon na may gisgutan sa Biblia nga mga buanga mo, mga kwanggula mo, sa Biblia ba, Bradron, katubang gisgutan nga mga buang mo sangko bapod sa kamatayon, Bradron? Musangko, Reverend. Nga basahon na to,
Sa mauro gyapon Biblia ang Kristohanong katulingban sa pahayag ni Haring David sa Salmo sa iyang kapitulo 49 bersikulo 11 gingon. Makita niya nga bisan ang maalamon mamatay. Ingon man ang buang ug kwanggol. So mamatay gyapon di ang buang kwanggol. Apil pod ang mga maalamon. Ang tanan unya ibili nila ang bahandi ug katigayonan. Busa, So way gipili. way gipili, Brad Ron. Makatawhan man ka sa Dios gitawag kag maalamon o dili ka katawhan sa Dios gitawag kag kwanggol ug buang mo sinatig kamatayon. Okay, gusto man sa Dios nga ang iyang makatawhan mahimong maalamon, Brad Ron. Pero doon ay kalainan sa nahimong buang. Tinood. O nahimong nga kwanggol. Waday na sa Biblia. Nakaron, pero wa magbensyon o kinsa ng tawanan. No. Pagka mahimo kang kwanggol, mahimo kang buang, gitudlo ba sa Biblia sa unsang paagi, Brad Ronald, matawag ang tao nga buang, biblically speaking. Ani ari ba kung pagabasahon dinhi sa SDA Bible dinhi sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1 ingon niini ang pagpahayag. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug maoy usa ka buang. Nakita nato ang 19:1, klaro kayo ang Seventh-day Adventist nga Bible, Seventh-day Adventist Church. Pabor, Bradron, sa ilang Biblia. Kay naagani tatak o logo sa ilang Biblia, Bradron. Nagyod, klaro. O niya, nag-ingon nga ang kabos nga tao maayo pa kung naglakat siya diya man sa pagkahingpit sa kasing-kasing. Bisag kabos siya pero maayo na. Kay kaniya nga sukwahi siya ang mga ngabil o mao'y usa ka buang. Hindi kung magsukwahi dita sa mga ngabil, mo di usa ka buang. Kay nga naman, ato nang napamatian nga matod pa niya kung mag-ingon daw ka nga ang tao, kung moingon ka nga ang kamatayon pagbuot sa Dios, sayop kuno na balikan ta sa agod ang kining giingon niya nga para mapamatian nato. Balikan na to. Sa ato pa, sayop ang Niya, atong maplastar ang dagway ni Bindilyo gyud nga mo'y namulong, no? Niya. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang magbuot sa kamatayon mo ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang magbuot sa kamatayon mo ang Dios. Sa ato pa, sayop ang termino nga ang magbuot sa kamatayon mo ang Dios. Di klaro. Sayop gyud daw ang termino kung moingon ka, kung tao ka, mamingkon ka, nga ang kamatayon pagbuot sa Dios. Kung sosiho naman nato ang Biblia, Brethren, ang kamatayon ba, dili ba ang Dios mo yung nagbot bisan pa nagkasala? Sumala sa Biblia, Brethren, dili sa baba ni Mr. Bindilyo nga nagbandilyo. Ang pagbuot sa kamatayon, Ang Reverend, nagbuot sa kamatayon, o ang nagbuot sa kamatayon mo ang Dios. Busa nakita o makita gid nato nga kinis bundilyo dili taos Dios kay naa ni ang kiniyas pagpamakak. Nya sa Kristohanong katilingban gyapon ako ribasahon ani ko mubasa sa pahayag ni propeta Jeremias sa kapitulo 10 bersikulo 23 sa Kristohanong katilingban nga Biblia gingon, sayod ka Ginoo nga ang kinabuhi sa tao dili iya. Dili siya makabuot sa muabot sa iyang kinabuhi. sa ato pa di ay ang kinabuhi sa tao dili di ay iya. Nakaron kay ang kinabuhi sa tao dili man di ay iya. Di dunay nagbuot sa atong kinabuhi kung mahanaw na, Bradron. Tinood. Pero matod pa ni Bindilyo nga nagbandilyo, Sayop kuno, umuingon kuno kung ang tao kuno nga mamatay, ug ingon nga kabubuton sa Dios, sayop na. nakaron. Kay sayop man di ay atong tan-awon. Wala man, dili man ang gikan ang kinabuhi sa tao diha sa tao, Bradron. Tinood. Nakaron, ginsa may nagbuot sa kamatayon sa tao kay matot pa niya sayop man kuno, Brad Ronald. Kapag ka ang gisgutan nga mag-ingon ang tao nga ang kamatayon pagbuot sa Dios, unya ang mga tao sa Dios gididaan man o wala man nila ang pagpamakak, Badron. Puno sila sa kaalam ug matinaw kini, pero kung isalitway gani sa tao ang matuod nga kaalam,
matod pa, mag-antos gyud ang tao, brethren. Kay ano, masukmatan na siya. Di sa yun ang sukmatan tao, yun mag-ingon tag tao sa Dios. Wow, kay na. Unsay may puriba, brethren? Anyari, bakong pagbasahon sa Biblia na ang maayong balita, ingon sa Yung balita Biblia. maayong balita Biblia, dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 39, ingon niini ang atong mabasa. Karon, ilhan ninyo nga ako ray tinuod nga Dios. Wala nay lain gawas kanako. Ako ray mupatay o muhatag og kinabuhi. Musamad ako og muayo usab niini. Walay makailog kang bisan kinsa gikan sa akong gahom. Nakita mo na, sa Biblia matinaw nga ako ray mo patay nini kay ang tagiya din sa kinabuhi, brethren. Sa tao mo ang Dios. Na ingon ni Mr. Bindilyo nga nagbandilyo, brethren. Sayop man kuno kung mayunta nga ang kamatayon sa tao ang nagbuot Dios. Naunsa naman pwede ba nimo mapangutana na Ay tanong. tanong kay ingon man ka nga maayo magig kang laki katawas Bindilyo oy kay hindi ka nahaligi. May musulti ko, Oo. ko na muwali. Nakaron, mao nang atong nakita sumala sa nakasulat sa Biblia nga ang nagbuot sa kamatayon ingon ng Dios, ako'y mapatay, siya pod maoy mabuhi. Hay pangdugang priba, brethren, nga dili ta maproblemahan og tao ta sa Dios, pero dili ta tao sa Dios, dili ta makabaton og kaalam kun dili kalamlam. Okay niya pa. Gamit na po taglaing versions Biblia Reverend, kini ang tulong sa Dios nga Biblia. Ari ko mubasa sa sulat ni Propeta Isaiah sa Kapitulo 66, versikulo 16 ang akong pagabasahon. Gingon kini sa pagpahayag. Kay pinaagi sa kalayo o sa iyang espada, silutan sa Ginoo ang tanang taong makasasala o daghan ang iyang mapatay. Grabe no, sa to pa, kung magisgot na kamatayon sa tao, ang Diyos mo'y nagbot kay siya'y mo patay sa tao. Ingon na ba to siya ganina, brethren, nga ang kamatayon mo kuyanap nga tos na ng tao, maayos mo ba sa Roma ba? No. Pinagi sa sala. pagkakasala. Oo. Busa, ang kamatayon di ay daw sa tao, mao nga gumikan ni ana tungod kay siya nagpakasala. Pero ang konklusyon ba doon, pagka ang tao daw kuno moingon sa pagsulti, brother, nga ang kamatayon pagbuot sa Diyos sayop daw na para niya. Dabi, ang imong gibasa ang Isayas, Nya ang Isayas nga gibasa ko kay ang Dios mo patay man, ang nagbuot sa kamatayon sa tao, ang Dios man kinsa may namakat binilyo. balikan pagbasa, brother. Okay, balikan ka sa pagbasa klaro tagid ni Kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon, brother. Kinsa man day mokuha sa kinabuhi sa tao kung nagkasala siya kay matud pa niya pag maging ka pagbuot sa Dios ang kamatayon. Sayop na. Mo na diharon na makat pertig yung pagmamakat nimo bindilyo. Diya makita kung kinsa ang tinuod nga katawan sa Dios. Balikan ko pagbasa ang Isaiah 66 bersikulo ang atong 16. basa 16 ang Biblia ang tulong sa Dios. Diya basahon ako sa gingon din nga atong nabasa kaganina og balikan ko lang sa pagbasa kay pinagi sa kalayo og sa iyang espada silutan sa Ginoo ang tanang wagi makuha ni mapisik ang tanang taong makasasala. Ang tanang tao nga makasala silutan sa Ginoo. Unsay resulta, brother? O daghan ng iyang mapatay. Kinsa man tong iyang mapatay, brother? Itong mga tao nga mga makasasala. Kinsay nagkuha sa kinabuhi sa tao nga nagkasala? Walay lain ng Dios kay siya may tagiya sa kinabuhi. Og siya po'y mupatay sa tao. Kinsay nagbuot niya na, brother? Mao ang Dios. Na husto bas Mr. Bandilyo, siya ang pagbandilyo? Mo na siya naitano, mo ang ipangutanan nimo nga ikaw sa ka-reactor man ni Bindilyo, ningon man kag maayo si Bindilyo, may muwali karon kana bang iyang pagingon nga sayop kun mingon ang tao nga kun mamatay ang tao kabubuton sa Dios sayop kuno na unsa may imong paminaw niya na. Lain na pod ang pagkapaka nga ang nakapapaka ang piki, brother. Granting nga kita mo ipiki, di ba? Nya ikaduha pod rebel magisgot tag Dios sa nabasa ta sa Biblia ang Dios mupatay, mutudlo og mupatay, Mutudlog ka alam. mutudlog ka alam. Tinago nga ka alam. Tinago nga kaalam na siya pod magbuot sa kinabuhi sa tao, siya pod mupatay, pero never gyud nga atong ingnon ang Dios nga kriminal ang Dios. Oh. Ha?
Wa gyud sa Biblia nga nag-ingon nga ang Dios dili mo nagbuot sa kamatay sa tao. Oh, di perting pagpamakat. No? Na mo man aron. Ang pangutana dugang payag sa Biblia nga man nga siya mupatay kay siya ang tag-iya sa ginatawag og kinabuhi naa kanya di siya nagbuot. Mura bitaw nagkanang atong butang brado. Di ba? Kitsa may magbuot sa atong mga butang. Kita lagyan mo tagiya. Dili ka tong dili tagiya, di ba? Masuko mo tong ilabtan nimong butang sa dili imuhang kagulingon. Masuko mo ang tagiya. tagiya. Nakaron. Ang tagiya sa kinabuhi sa tao, Brad Ronald, mao ba ang Dios? Ang tubag na narib, oo. Ang akong pagabasahon din ni sa SDA Bible, Pabor sa ilang Biblia. oo. Sa Job Kapitulo 12, versikulo 10, ingon niini ang atong mabasa. Sa iyang kamot, anaa ang kalag, sa tanang butang nga may kinabuhi, og ang gininhawa sa tanang katawhan. Sa matinaw, mga malamong tigpaminaw nga kung sa kamot sa Dios anang kalag sa tanang butang nga may kinabuhi og ang gininawa sa tanang katawhan, busa siya ang magbuot sa kinabuhi sa tao, busa sayop siya nga nag-ingon. Kung may tao nga mag-ingon sayop ng termino daw nga kung mag-ingon ka nga ang kamatayan pagbuot sa Dios, sayop daw kuno na. Naon sa naman taron ani dong nga og ang tao sa Dios tudluan man sa tinago nga kaalam nganong nisamot man ikatago diha nimo. Brado no nganong natago man na nakaron hay dugang prueba brado nga ang pagbuot sa kamatayon o ang nagbuot sa kamatayon ang Dios kung labi nang nagkasala ka brado Dios na ang nagbuot kay nabasa na nimo kaganina sa 16 sa Biblia Sayas nga ang pulong sa Dios sa Biblia. Sayas dungakan pa gyud nato, Reverend. para lagapak Para sobrapas lagapak di. Ya. paka Paka pa. Sa ang pulong sa Dios gapon nga Biblia, Reverend, ani ko mabasa sa pahayag sa usa sa propeta sa Dios nga mao si Samuel. Sa unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 6 ang akong pagbabasahon. Ya. Gingon sa pagpahayag. Ang Ginoo ang nagabawi o nagahatag sa kinabuhi sa tao. Siya day muhatag, siya po'y mubawi rapod. Siya ang Dios ang nagabutang kanila dito sa dapit sa mga patay o ang nagakuha kanila gikan dito. Kisa nagbutang sa dapit dito sa mga patay brado ang namatay man ang tao gumikan sa pagkasala Ang Dios rin. Unya, ang gingon pagyod, siya po daw ang mubawi o siya po daw ang muhatag sa kinabuhi sa tao. kung ang Dios bendilyo mao ang nagbawi sa kinabuhi ingnon ba nato Nga sayo. sayop Kung ang tao kung ang tao mamatay pagbuot sa Dios. sayop ba Sayop ba na? Naitano, sayop ba na? Nga sistema. matay og sa kining dula pa sa bata ba bradron kining kasing bitaw bradron butangan og PC patuyokon bradron kapag ka ang lansang hiwi bradron Karandaw ang agi. karandaw kapag ka ang sulti di mabasihan bradron nagunsa si Bendilyo nagkinarandaw Kinarandaw. murag kasing nga hiwi og lansang nagkaraw-karaw balido ba mi mudala niya ng katarungan na oo may mga akusasyon ka pero kabalik-balik kanunay o natubag na namo di ka lang gusto sa among tubag ba man pugson ka ba namo o di ka mo daot sa among mga tubag sama sa panon kang Kristo kamaayo ra ni Kristo mo tubag pero magtuman ang iyang mga kontra buot bang ipasabot kay wa mo tuo ang mga kaaway ni Kristo sa mga rason ni Kristo si Kristo dili mayo samar na sa gingon ni David gisulong ako sa mga taong bakakon bisag wala sila'y katarungan dili kanako sama sa imong gibuhat ba nahustulugan ng imong katarungan pero tungod kay wa man mahusto ang katarungan mismo pa ba kami ang moingon na naunsa na ng imong pagkabakakon ikaw mismo sa imo ra makita man gani ron nga magtangag-tangag mong gikagtaga ron ang prueba unsay gisulti ni Mr. Bendilyo sa iyang pagbandilyo brother Atong paminahon kay siya gid mismo mo ini pahayag gagawas nga atong na-prove sa Biblia nga naagin niya ang pagpamakat mismo gid siya rin militok nga siya bakakon. Atong paminawan gani. okay
Niato pamation ang sulti ni Bendilio nga siya mismo ang nag-ingon nga di na kami mag-ingon nga siya bakakon niya ato patalihugan. Roma 3:2 ato basahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan Ano? 3-4. Tres katro. Wala gayud kinahanglan mami na tud-on gayud ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa day, ang tanang tao bakakon. Bakakon. Ikaw sa turkat ng tao ka kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao kabaw. Ambot. Ay ko ginang manok ka nag-text. Og naanto mo siya tao, bakakon siya. Karon, o sa tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, unsay giingon? Ato masahon. Ano na itong klaro na? Sa man po na Ephesians. ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Epeso. Matros na ato mas Klaro kayo no, brethren? Yaong Brother Ronald. Yaom siya, ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Na Mister ba kami nag-ingon nga ikaw Bendilio bakakon? Dili, ikaw na mismo unya katod ang imong mga rason sa ato nang napamatian sa unahan. Unya unsa pagid ang iyang rason sa iyang pagkabakakon? Ikining lapida ko no, English word ko no na. Mga atong gi-challenge si Mr. Bendilio nga kung magbandilyo ka o gi-challenge nato si Nanitano. nga ipangutana ko no. Kay maayong laki man ni nga mag-uwali. Kining lapida ba? English word ba ni? Di ato pabation. O dinhi ka magsukad sa pagpangutana mong amo kang gihatagan lugar, among gigamit lugar ang imong katungod kay matod pa nimo nga bisag pobre ang imong ngalan matod pa pero sa kahanginan ilado ka. printed ang ga-print amin yun ang watchtower. Mao dito nga kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop sama sa cross istaka man na dire atong himawon atong basahon unya og mutuo sila hindi ilang tuhan nga istaka na po ng cross di na po sila mutuo og cross unya ang lapida mga kaigsuonan English word mana unya ang lapida mga kaigsuonan English word mana kada bitaw makakita kang lapida maker muna nga sayop gunan ibutan ng in-English sa Bisaya ibutan ng in-English sa Bisaya ang lapida mga kaigsuonan English word mana kada bitaw makakita kang lapida maker muna nga sayop gunan ibutan ng in-English sa Bisaya okay Klaro nga English word ko no na nay matod pa sa pagtahod ni Bendilio niya nimo. Pangutan ako no, asa ang priba niya nga kanang lapida kay nabasa mo gud sa ikaduhang Hari 23:17 sa Biblia nga iyang gigunitan bradron ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan. Abi kay nabasa man ang the word nga lapida isa sayop na. Labi na nga kanang the word nga lapida English na nya sayop na nga ang English isagol sa Bisaya kay sama kunuan ng lapida maker isa English word man na Bendilio dong ikaw ba nakakitaan ng lapida maker nakaron kay matod pa nimo baka kun man kabadaw ka ikaw rin nagsulti niya na ikinibang lapida bradron kini ba English word ba ni mga mahal namong tigpaminaw Brad Ronald? Okay, atong klarohon nga kining lapida dili ni English word basta dugang nga pagpamakat ni mong Bendilio. Imo ra bang gipamukatan gyud nga kanang lapida English word gida. Nya tay referensya rin nga usa ka diksyonaryo nga dili kasupak sa Biblia nga atong gigamit nga diferensya. Kung kasupak na diferensya naman na. Sa usa ka dictionary nga naguluhan ang English Cebuano Visayan Dictionary by Rodolfo Cabunsi. Ani ko mubasa sa pahina 451 atong kuhaon ang lapidang word nga gikan sa gravestone. Yeah, gravestone. English word ang gravestone. Gihatag dayon ng hubad sa naon sa gravestone lapida. Kini dang lapida usa ka Spanish word. Gini ni ang gitawag brother no og kabunsi nga gitawag og an English ato makita man ni no.
an English Cebuano Visayan Dictionary matinaw, no? Unya Cebuano man day na. Oh, Gikan sa Espanyol or Spanish word. sa Espanyol. Giadap naman na sa atong pinulungan nga Cebuano kay lapida kasagaran nga ilitok sa mga Cebuano lapida ang gina. Usa ka Cebuano dili English word. Karon badron kay ang English niya na katumang imong gitawag og Gravestone. gravestone. Mo to English word. Natanaw na to badron no sa Merriam Webster Dictionary unsa ba ang gihatag nga definasyon may tungod sa gravestone badron kay mo may English ana sa lapida. Okay, atong tanawon sa Merriam-Webster Dictionary or dictionary sa word nga gravestone. Nga ang gihubad sa naon sa Cebuano gingon na siya og lapida, gravestone. Gingon dayon, a burial monument. Unya nay mga synonyms nga gihatag. Ang headstone, ang monument stone or tombstone. Unya kining synonym sa gravestone nga ang hubad lapida mao ni siya ang headstone. Ang headstone dayon gihatag gyapon ng definition sa Merriam-Webster Dictionary. Gingon din a memorial stone at the head of a grave. Mao gyapon ang synonyms na gyapon ng gravestone, monument or tombstone. Oh, nakita nato ang kabakakon mga mahal namong tigpaminaw. Nakaron unsa man naay panultihon mga mahal namong tigpaminaw. Unsay panultihon? Proverbial sayings, proverbs. Nag-ingon niya atong makaplagan nga sa bibig nahuhuli ang isda. Kay siya naman nag-ingon nga bakakon siya ato makita bradron. Okay. Nga siya makita nato nga sa Tagalog proverbs sa bibig nahuhuli ang isda. Oh, atong nakita. Dako-dako pud ni nga isda bradron, no? Dako gyud. Oh. Abi nato og kuan bradron kini ang si tawag ani kining tuna ba? Tulingan. Oo, kining naa sa dapit sa Jinsan bitaw madagko nga mga isda. Mga blue marlins. Ana. Na nganong matagaan? O ikaw may nagsulti nga bakakon ko. Atong balikan ang imong pag-ingon nga bakakon ko atong mapamatian mga mahal namong tigpaminaw. Kami ba'y nagsulti nga siya bakakon? O dili. Pero og mosulti po mi, mapamatud-an gumikas ang pagpamakak niya inyong patalinghugan. Ang gisulti ni Bindelio. Nga siya. Matusnos ato masahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan. Ano? 3-4. 3-4. Wala gayud kinahanglan mami na tud-on gayud ang Dios bisan pa kun bakakon anta ng mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa ay ang tanang tao bakakon. Bakakon. Ikaw sa turkat ng tao ka kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao ka ba? Tumbot. Ay ko, manok na nag-text. Huwag na ang siya tao, bakakon siya. Karon, o sa tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Sama po na Patience. Ako bakakon ko. Di klaro na mga mahal namong tigpaminaw. Anong dili bakakon? Pati pa ang pagkamatay sa tao, gumikan sa iyong pagkasala, sayop kuno ang tao nga mogamit sa termino nga pagbuot sa Dios ang kamatayon sa tao, nabasa na. Diyos mapatay. Diyos mo patay. Tungod sa ilang pagpakasala. Di napamatud-an nato mo sa katong tanan unsa mang mga rason nga wala namo maabot tungod sa oras makalao mo nga amo ka ng permanenteng matubag mga mahal mong tigpaminaw. Pero kay miabot naman ng oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa kaubang Evangelista o Ministro Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kiniusab ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpabina.